Ang tubig! Ang tubig! Op! Op! Ay! Ayaw! Uy! Uy! So karon, samtang nagpaabot kung kunos ang maluto ang panit sa buaya. Itunol ang ihi ni Tarzan. Wasinaw! Wasinaw. Wala pa ni kinami buyaks. Pula mag-ihi ni si Tarzan. Ano yung red horse? Buyaks. Yung sa gamay mo. Namit? Namit kayo? Ang kapaitang Dami, is Tarzan. Isa ka makati. Hindi sa lang tuba-tuba. Diyos, sa karoon. Sorry na namisigan ni atong kuanan eh. Pura man nagtambal ni ihi ni Tarzan. Una po, ikaw na po. Sinaw! Am! Hindi ko mo naman ang ihi ni Tarzan sunod. Yate. Di na musigan. Lamiya, oy. Okay, luwag. Anong hinitarasan? Luwag. Ano sa ibutang kay... Makaya. Mana yung magkuhaw ng damdamin? Uhaw na pod. Mintras wala pa naluto ang pinit sa buhaya. Tagay, Tagay tagay. sa ta, tagay sa ta. Ato, tagay dito. Murag Basta wala matakdan naman ni sa basta wala balibaray. Tagay Ima, dito. mga buyaks. Ihi ni Tarzan. Una sang maghawid og luwag. Ang ganir mag-una. Dili, ang kanang tayho. May pa... Wala na may mangkon. Buwasan mo. Ihi ni Tarzan ako yung mag-una. Inom o kaligo. Dili mo na karon tagayan ron. Para mag-uhaw luod. Tagan maluto ng atong kanang sa buhaya. Ining atong tuba hurot ni. Uy! Yaks. Ayaw na pa dili pa nga dali. Yambak ang isa. Nagoy na kita ni ambak. Saman to. Lami Namit kayo. Dugaya. Basta dugaya ang basta. Basta-basta lang ni Tarzan. Ana pag buyak, murag na maluya na mga ika. Silawi, murag kulang asin. Iitsa ang asin daan, iitsa daan. Init man din eh. Ilit pa kayong adlaw. Ya oy. Kayang hitrasan. Kulag asin nga sakto na ubog na jud ka. Di murag tamis manggod. Agkuan magic. Wala na basta makita ko sa Agmad, lagay sa buhaya. Ag magic. Na no, natagas. Abrinaw. Ang tubig po na to, ang tubig. Ay, ato na yung butang ni. Nanggit kayo. Ang tubig. Ang tubig. Op! Ay! Ayaw! Uy! Sa pinigil ka rin. Butay ang tubig. So, Wala akong tinila sa hukot ito. Mate, yung tuba oy, maka asa mang tubig? lipong yung tuba. Nanari. Bro. Ito nilupad mang tubig. Mura mag naipak ko. Mga kilawan. Buyak, sa tanong dyan buyak. Lawan na ito na. Kamuk na ba na? Tunaw. Sige. Ay, usan pa tilawan ninyo kay humok na unsay tilawan mo sabaw, Sa buhaya humok ba na? Sigumok na sa bawah. Kahit sa buhaya. Tilawan mo sabaw kay humok na. Prang sabaw. Parat. Pagka Bitsin. Bitsin. Ikaw,
kamo gay magtilaw. Unsay tilawan ninyo? Sabaw. Bitsin. Gumok na ba ang sabaw? Butag ko man ang bitsin. Gibutan na magic sarap ang butan pa man bitsin. Naman Ay, yung mo tilaw gani mo kanang uno dili kay kanang sabaw yung tilawan niyo. Pero mas magdaman ang langis sabaw. Sa sa unod. Tilawan yung sabaw. Tilawan nato kay humok na unya mahumok din ang sabaw. Pero Ang gahe na. di pa ko sabaw kung sa unod. Naman na siya sa Ano sa langis sa ang langis sabaw. Sa may nasa sabaw. Sabaw. Ata aliyang rami. Unsay nasa sabaw nga wala sa unod. Unsay nasa unod nga wala sa sabaw. Sabaw. Sinaw, tilaw. Laraos badjaw. Unsay makigol? Anak ang nagtigo na. Huy! Kaya nagtigol. Yeah. Badjaw, imapod ni. Imo niya buyak sa pagpapod. Kaya di sinita kayo. Oy! Di mo na nang lubot buyak. Sabaw rakwa. Sinita kayo. Ay, lamiya kayo eh. Magluto naman. Naluto na. Ayan. Sabaw jud ay. Gahe hindi ay. Gulang. Kaya. Sakinat. May Ang natubad. Og karon naluto na. Hindi. Ano kaya? Eh, dami ko ba? Tagay sa. Tagay. Ano kita mo patay? Lingkod. Ayaw. Diri. Najoy. Alihay ni Tarzan. Ay, manuwitan ko kung taga-ready mo rin ba? Ay, Dili na. Ano ba? sige. Ay, na mo pag... Anak na si mo. Ako may gaganin. Usa. Pagkali po ng sa po ni Dako ako kay sudlanan dapat kana ra padaghan na o. Kamu ba'y tagayan? Kamu ba'y masubo? Boy, kasa boy. Dili! Mana? Hindi yung tagay. Ano tayong maluyahan anak. Oy. Sinita kayo lagi. Kami tagtagay. Hindi na gano'n para ka. Limal ka Tarzan na ka. Kinausap lang. Kami ratagay. Yan na ito ha. Mahubog man tani. Nung mga mga eleksyon. Makaubog man inita sa naikuan oh. Karon naluto na. Ito na ang pare. Horse. Karoon ito malata kay human ng eleksyon. Para po. Walay mo. Dublin mo na ito ah. Alam niya ito boy. Kami ang interesan. Ya. Pataya. Patayo ni. Lapdap mga boy. Puro yung isa kagano ni ba? Kaya rin style ni. Kaya doon. Mga boy. Oh, tagay pa ka? Di nako. Tagayan ka na. Inom taman sa ginawa.